Bible Commentary. Usa ka tulumanon nga maghatod kaninyo sa hanayog tinaw nga impormasyon tungod sa manakasulat sa Biblia. Bible Commentary, programang maghatag komentaryo sa positibong pamaagi sumala sa manakasulat sa balang kasulatan. Kini nga programa walay gidapigan nga relihiyon o kapunungan. Atong mabati ang dayag og mga tinagong kahibalo gikan sa Dios nga atong masayran dinhis sa tulumanon. Bible Commentary. Bible Commentary. Human races have troubled in mind. Nothing else but shameful things that God have seen what is happening. Okay, daghang kayong salamat ug mayong adlaw sa tanan nato nga mga kaigsoon ng tigpaminaw. Ani an usab kita niining mataknaa sa paghatod diha kaninyo sa mga positibo nga komentaryo sa atong programang naandan sumala sa atong mga kaigsuonan ng mga taga-subaybay sa atong programa. Ato usab karon pagaisgutan mga kaigsuonan nga kining usa ka tapiko sa usa ka taknang tulumanon mahitungod sa pagpamatuod sa tanan ng mga Kristiyanos bahin sa pagbalik sa giila o gi-idolize sa mga Kristiyanos nga si Kristo Jesus. Nga matud pa sa atong makaigsunan nga ang pagbalik ni Kristo, siya ang usa ka mangluluwas, sumala sa daghan kaayong mga idolista diha sa ngalan nga Kristo Jesus o Kristohanon nga pagtuo sa Kristiyanos nga relihiyon. Ato kining iliwanag tungod kay daghan ang nagasubaybay sa tuang tingog dinhi sa kanginan sa atong programa sa Bible Commentary. Nga matud pa nila, wala gayud kunoy lain nga mangluluwas kung dili si Kristo Jesus lamang. Og sa iyang pagbalik mao kuno ang pag-asa sa tanan nga mga Kristiyanos nga luwason sila kay si Kristo Jesus man mao ang mangluluwas. O kini nga mga katarungan makaigsunan tigpaminaw ang ato ang ihatod sa tanan nato nga mga kaigsunan nga nagpaabot sama nining mga taknaa. Buot o gusto silang masayod sa tibuok nga katarungan sa kahayag sa kamatuoran. Kay daghan kayo ang mga katarungan nga dili kaya nga ihatod, i-explain, ipahayag sa daghanan kayo mga leader o leaders sa mga denominasyon sa pagtuo na Kristohanon. Mao nga ang daghan kayong mga katawhan, nag-asa na lang, nagpaabot na lang sumala sa gidoktrina, gitudlo, diha kanila nga mga katawhan, gikan sa mga leaders nga mo ilang gisunod, nga mo ilang gituuhan, nga makatudlo sa kahayag sa kamaturan sa tinuod nga kaluwasan. Mga tungod sa ilang mga leader nga nag-ingon nga wala na kunoy lain o gawas pa si Jesucristo, Kristo Jesus lamang. Mga daghan ang nagmatikod sa atong mga programa nga ilang namatikdan ang mga unod sa katarungan nga inuha dinhi sa basihan nga kasulatang Biblia. Nga matud pa nila sa ilang nadungog din sa atong programa sa Bible Commentary, pinaagi sa inyong igsong Judyak Diaedze. Nga dili man diay si Kristo Jesus mangluluwas sa iyang pagbalik. Matud pa sa mga komento o reaksyon sa ato ang mga listener o tigpaminaw nga nagpaabot sa sa atong programa sa mga reaksyon nila sa ilang paminaw pagsubaybay sa atong programa. Matud pa nila tinuod diay ang gi-explain o tinuod gayod ang gisulti sa tingog sa Bible Commentary dinhi sa kahanginan nga ilang gisubaybayan sa matag karon ug unya. Nasayop di ay kuno matud pa nila ang ilang pagsunod sa pagtuo diha sa nagkalain-laing mga leader nga ilang gisundan sa lain-lain usab nga mga denominasyon sa Kristohanon nga tinuhuan. Mao nga nagpaabot sila sa ilahang mga hinaing hangyo, no? Mga ipasiwalat sa kahanginan
So sila nagyud mismo niini ang naghangyo nato nga ipasiwalat sa kahanginan para maawir ang tanan. Nga dili di ay si Kristo mangluluwas sa iyang pagbalik sumala dinhi sa Biblia. Apan nga naman nga wala man ni mahitudlo diha sa ilang tagsa-tagsa ka bangag nga tinuhuan o tagsa-tagsa ka mga denominasyon nga ilang gilandigan. Nga naman kaha nga wala man ni mahitudlo kay matud pa sa ato ang mga tigpaminaw nga wala kuno sila nakaambit ni gikan ngadto kanila. Kaya ang ila kunong naambitan gikan sa ilang magtutudlo, no? Sa ilang mga denominasyon. Nga si Kristo Hesus gawas kaniya wala nagayud ko nilain nga mangluluwas mao nga gipaabot kini nga mobalik og pagbalik niya pag-abot sa ikaduha niyang pag-anhi sumala pa sa ilang mga asugilanon luwason kuno sila ug ang uban niini ang pag-asa luwason nga dalohon sa kawanangan kanang gitawag og sakgaw o rapture o pudyot, no, sa uban nga mga termino mao kana ilang giasahan. Pero dinhi sa tingog sa Bible commentary layo kaayo sa tinuod o kamatuoran kana nga mga sugilanon nga nagagikan sa nagkalain-laing denominasyon. Nga naman makaigsuonan. Kay ang sugilanon ni Kristo kun Kristo man ang atong sundan nga istorya. Dili kanang istorya sa laing tao o labi na sa istorya ni Pablo. Kay dili man to siya dalan og kamatuoran. Dili ta pwedeng mosunod og muagi ni ana nga mga katarungan o mga sugilanon. Kay dili man siya sinugo sa Dios ug dili usab siya ang dalan sa kamatuoran. Kung akon atong tinud-on sa paghalungkat ug pagsubaybay kining mga katarungan sa kamatuoran, kang Kristo Hesus gayud ang atong sundan nga mga sugilanon dili sa laing tao o kang Pablo. Kay matipas man ta niana ingon nga mga nangahisalaag. Kay kung sugilanon man ni Kristo nga Hesus pa ang lawas ang gigamit niya atong mga panahon na. Nag-ingon siya nga kinahanglan gayud siya nga mopahawa. Unya inog pahawa niya, inig kawala niya, inig kamatay niya. Ang lawas nga Hesus dili na gayud mobalik pag-usab ug dili na makaplagan, dili na makitaan pag-usab. Kay lain man manlalaban ang ipadala sa amahan. Unya pag-abot sa manlalaban, dili pud siya tao nga daan gikan didto sa Pinoy-anan nga ginatawag og langit, kundili espiritu siya sa kamatuoran. Unya kadtong espiritu sa kamatuoran, mao kato ang magpamatuod nga siya anak sa Dios. Unya kay siya anak man sa Dios, muanhi siya sa kalibutan sa tao, mogamit siya og lawas sa tao. Muning giingon nga ang iyang pagbalik walay si bisan kinsang makaila kay mahisama man siya sa usa ka kawatan kay laing lawas man ang gamiton inig abot sa Espiritu Santo sa kamatuoran. Napakaliwanag makaigsuonan. Mo nga giingon dayon din sa pagistorya inig abot sa anak sa tao. Kini nga sinultihan bilyon-bilyon ang nangatipas ug nangahisalaag mga dagkog kategori sa karunungan ug gagmay. Nangatipas og nangahisalaag bisan pa ang ilang leader o ilang mga magtutudlo. Napakaliwanag. Nganuman, ang pagkasulti din inig abot sa anak sa tao. Nalibog naman ang atong mga dagko ani mga leader sa mga denominasyon. Ang muabot ang anak, asa man siya muabot sa tao. Diin man ang tao niya sa kalibutan. Kay ang anak espiritu man sa kamatuoran maumay ipadala sa amahan. Inig abot niya sa atong kalibutan. Anha siya sa tao muabot kay ang templo sa espiritu ang lawas man sa tao. Napakaliwan. Unya inig abot niya dinhi niining mga panahon na siyang pagbalik. Dili na siya mangluluwas mga kaigsunan tigpaminaw kundili maghuhukom. Naunsaon man pagkaluwas niini sa mga taong wala mangita sa kamatuoran nga pagbalik niya maghuhukuman siya. Ang jackpot og swerte kadto mang nangita nga gisugo ni Kristo sa unang mga adlaw nga tilawin ninyo ang daghan nga nagpatuo sa espiritu aron hangtod inyong hikaplagan ang nagtudlo sa tibuok kamatuoran.
So diha nimo makaplagan. Unyag wala ka makita, hihukman jud ka sa kamatayon sa silot ang lawas ug ang kalag hihukman ngadto sa kamatayon sa ikaduha nga porsyon, ikaduhang kamatayon. Mo kini ang pinakasakit kay naglaom man sila nga mobalik si Kristo, luwason kuno sila. Nya dili naman di ay si Kristo mangluluwas. So kung ato kining tan-awon dinhi sa Biblia, ato kining mabasa ug makita dinhi sa Mateo kapitulo 25, versikulo 31 hangtod sa 34. Napakaliwanag makaigsunan tigpaminaw. Nag-ingon dinhi, ug ining abot sa anak sa tao. Ang muabot ang anak, asa man siya muabot diha sa tao, kay ang anak sa Dios espiritu man sa kamatuoran. Mao man gani nga sa unang mga adlaw, gidagmalan si Jesus, gidagmalan sa mga tao nga parehas nato, kay tao man to si Jesus. Unya human diha nga siya gibautismuhan sa bautismo nga giganap sa buhat ni Juan Bautista. Kay si Juan Bautista adtong mga adlaw mauman ang gisugo sa Dios nga moganap ug mobuhat sa bunyag pinaagi sa tubig. Nga dili siya sinugo sa gobyerno, sinugo siya sa Dios. Motong wala siya maglisensya sa yuta kay lisensyado man siya ngadto sa Dios. Kay diin man di ay og kinsa man ang labaw ang tao ba wan Dios. So sinugo ka sa Dios, magabuhat ka sa mga gitudlo sa Dios nga angay nimong buhaton. Ug dili ka angayan maglisensya sa gobyerno kay labaw pa man sa gobyerno ang Dios. So human siya nabunyagan si Jesus nga gipaka-Kristo sa mga Kristiyano sa mga kaigsunan tigpaminaw. Dito nagsugod ang iyang pagka-Kristo o manluluwas manunobos. Ug diha na itabo nga ang anak sa Dios nga espiritu misulod diha sa lawas ni Jesus. Mao kana ang sugilanon nga plastada gyud makaigsunan tigpaminaw, musugot kita og dili, mao gyud na ang iganan. Inig abot sa anak sa Dios, diha sa tao moabot. Niadtong panahon sa panahon ni Jesus, ang anak sa Dios diha ning abot sa lawas ni Jesus. Mo nga ang tingog ni Jesus kaniadto, moingon siya nga siya anak sa Dios. Kadtong tingog nagsulti anak sa Dios. So ang anak sa Dios kay ang Dios espiritu. Ang Dios di ay nga espiritu manganak di ay og tao. So dili gid pwede nga ang Dios nga espiritu manganak og tao. Ang iyang anak espiritu. Unya kadto si Jesus, bisag baliktaron nato ang kasulatan, bisag kinsang abogadong di kampanilya niini, dili gyud masayop nga si Jesus anak mangyud ni Joseph ug ni Maria, dili magyud kito anak sa Dios. Ngano man makiigsuonan, tungod kay si Kristo Jesus, si Kristo ang espiritu sa kamaturan, mao man ang mangluluwas nga nagkatawan tao sa lawas ni Jesus. Wala man moingon si Jesus nga siya anak sa Dios sa wala pa siya mabautismuhin ni Juan Bautista. Didto man nagsugod ang iyang pag-istorya o pagsugilon nga siya anak sa Dios human sa iyang pagbunyag nga nagpakita ang ilhanan sa pagtugpa sa usa ka salampati ug sa tingog nga nag-ingon sa ibabaw sa kawanangan nga kini ang akong anak nga pinalangga ug kaniya may kalipay ako. Nagpasabot nga maoy pagpasok ni adtong panahona sa espiritu sa kamatuoran. Mao nga si Kristo magsulti na og langitnon nga katingad-an sinultihan og magsulti usab may tungod siyang pagkatao. Mga kun ato kining sabton, ang anak di ay sa Dios ang espiritu sa kamatuoran. Niadtong mga adlaw didto ni Jesus. Didto ni Jesus. Mo nga giingon din sa Biblia nga kadtong mga tawo nga mga buhi nga mituo ni Jesus nga siya ang Kristo sa katawhan sa Dios adtong mga adlaw. Mao kadto ang girepresentahan sa iyang pagtubos o pagluwas adtong mga adlaw. Pero kadtong mituo ni Kristo Jesus nga wala na si Kristo, patay na si Jesus. Wala na pag-asa sa kaluwasan kay kinsa pa may ilang abogador o manlalaban nga wala naman, patay naman.
Unya kay ang manlalaban nga ipadala human si Jesus mawala. Lain naman nga manlalaban, dili na si Kristo ug dili na si Jesus. Mao nga nangahisalaag na ning nagsunod pagkakaron nga si Kristo Jesus lang gihapon ang ilang gihulatan gipaabutan kay kuno matud pa nila mao kuno'y mangluluwas. Luwason kuno sila, i-rapture kuno sila pagbalik ni Kristo Jesus. Wala sila nakabantay nga si Kristo Jesus dili na gyud mo balik. Mga kung atong basahon din sa Biblia, napakaklaro kayo. Og inig-abot sa anak sa tao. Sa tao moabot ang anak sa Dios, moabot sa anak sa tao. Mga kung atong tan-awon din sa Biblia, sa Pinadayag Kapitulo 21, versikulo 3, nag-ingon nga, tan-awan ninyo ang puloy-anan sa Dios, anaa kauban sa mga tao. Kay tao man kini, ang puy-an sa Dios, sa espiritu sa kamaturan. Napakaliwanag mga kaigsunan tigpaminaw. Inig-abot sa anak diha sa tao moabot. Diha sa tao. Inig-abot sa anak sa tao diha sa iyang himaya. Kining himaya kuan man ni kalipay. Wa may kalipay ang espiritu dinhi sa kalibutan sa tao kun wala siya'y lawas. So sa lawas gyud moabot. Inig-abot sa anak sa tao diha sa iyang himaya og sa tanang mga manulunda. Inig-abot sa Espiritu Santo sa kamatuoran kanang gitawag og anak, magkatawan tao diha siya sa tao moabot. Og moabot usab kauban ang mga manulunda. Kini sila magkatawan tao sa gihapon sumala sa detalye nga gihisulti ni Kristo dinhi sa Biblia. Uban kaniya matud ba dinhi. Inig-abot sa anak sa tao matud ba ni Kristo, inigkawala ni Hesus, moabot na usab ang anak. Anak gihapon sa tao ang tawag ni ining espiritu sa kamatuoran pero dili na Kristo ug Hesus ang pangalan. Inig-abot. Unya ang iyang trabaho dili na manunubos nga magpakamatay pa sa krus, pagtubos sa sala sa katawhan, magpakamatay pa siya para ang katawhan tubuson dili na. Kundili inigbalik niya maghuhukom siya. So atong idetalye kining nakasulat din ni makaigsuonan tigpaminaw para gyud nga masabtan sa atong mga tigpaminaw sa atong programa. Ato kining ilantan. Og inig-abot sa anak sa tao diha sa iyang himaya og sa tanang mga manulunda uban kaniya. Siya mulingkod diha sa iyang mahimayaong trono og sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran og iyang pagalainon ang usa gikan sa usa maingon sa magbalantay sa mga karnero o sa mga hayop nga maglain sa iyang mga karnero gikan sa mga kanding ug ang mga karnero iyang pagapinigon sa iyang tuo apan ang mga kanding anha niya ibutang sa iyang wala. Unsa may but pasabot na ini? Kanang mga kanding but pasabot mga suwail ba? Mga matinumanon masinupakon dili matinuohon dili masinugtanon. Diretsong pagkasulti sa laing termino, mga gahig alimpatakan. Diba? Ang gahig alimpatakan. Pareha sa mga Hudiyo gyapon kaniadto nga wala makasabot og makaila kang Hesus nga mao na diay ang gitagna ni propeta Isaias nga ipadalang Mesiyas o Kristo sa gitagna niya. Apan pag-abot wala sila kaila. Kay kinahanglan yun nga Mesiyas yun ang ngalan o Kristo ang pagkatawgon nga gikan yun ni adtong nagtagna nga si propeta Isaias. Mao kini ang wala masabti sa katawhan. Mao gihapon kini karon. Lainon ang kining kanding mga supakiro man ni mga gahi manig alimpatakan dili matinuohon. Mamugani ingon din sa Biblia sa Pinadayag Kapitulo 21 versikulo 8 nga nag-ingon nga para sa taong dili matinuohon. Mga gahig alimpatakan, mga mamumuhat og mga dautan, mga kawatan, tulisan, limbungan og mga mangingilad. Naaman ni nagkalain-lain, naam ni sa sulod sa nagkalain-laing mga denominasyon kining klase nga ingon ani. Ang ilang hisangkuanan mao ang paghiadto sa nagdilab nga linaw nga kalayo ug asupre nga mao ang ikaduha nga kamatayon. So dito sila paingon. O nga kung atong tanahon din ang pag-abot di ay sa anak sa tao kining gipasidaanan ni Kristo ikaduha niyang pag-anhi. Dili na di ay siya mangluluwas kung dili maghuhukom siya.
Kay iya mang lainon ang karnero sa iyang tuo. Ang buot ipasabot sa karnero, mga buutan og nakaila kaniya. Kaya ang wala magkakaila niya, di magbinuutan, kay moingon magwala pa ang Ginoo. Di magpatuyang na sa buhat nga mga maot ug dautan nga gikadumtan sa Dios. O mao kana ang batasan kana mga suwael masupakiro dili matinuohon, dili masinabtanon. Mao kana ang gisumbingay ni Kristo sa mga kanding, mga sungayan adto ibutang sa iyang wala. Og sa nalain na ang mga karnero sa iyang tuo, og nalain na ang mga kanding sa iyang wala. Og ang hari moabot og hukman sila nga magaingon kanila diha sa iyang tuo. Umari kamo o mga dinaig sa akong amahan. Panunda ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Kung ato ning tan-awon din sa Biblia, aduna na di ay katawhan ang Dios sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan kining atong gipuy-an nga planeta. Nga giandaman na di ay sa Dios nga mauray luwason o mauray maluwas o mauray makasulod sa gingharian sa Dios. Atong pangutanon ang atong makaigsuonan. Siya kaha, sila kaha, kamo kaha ang gitagaan sa Dios ni ining gingharian. Kay mangutana tanaan na ba ang gingharian? Wala pa daw. Unsa man ang gingharian na nga ilang ipaabot kanang 2,400 kilometros kwadrado matud pa din sa Biblia. No. So kung kana man nga gingharian dili man kinahanglan pangitaon, unya giingon man din ni sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 33 nga ipapangita ang gingharian. Kay kun imong nakitaan ang tanan mga butang idugang diha kanimo. Kadtong gisgutan ni Kristo, kadtong wala niya ikahatag, wala ikasulti, iya ka nang idugang diha kanimo. Kun gituman nimo ang sugo nga pangitaon ang gingharian. Nan kun ka nang gingharian nga ipapangita, mauman ka ng 2,400 kilometros kwadrado ang kahabugon o gilapdon. Bisag kinsan di kampanilyang abogado ani, dili gid siya makakonklude nga kinahanglan pa bang pangitaon. Kay kun atong sukdon ang kadako niini, kulang ra ang yuta sa Pilipinas bisan pa og apilon pagsukod ang Pacific Ocean tungod sa kadako. Kulang ra. Subot gipasabot dili ni kinahanglan pangitaon. No? So ang gingharian nga ipapangita kanang tawo nga gisugo sa Dios nga mao siya'y gisudlan o gigamit sa espiritu sa kamatuoran nga ginatawag og anak nga moabot nga anha sa tao. Klaro man kaayo nga ang pagbalik sa anak diha sa tao mubalik. Dili na si Jesus ug dili na usab Kristo. Mao nga mahisalaag ang mga Kristiyanos nga bilyon-bilyon nga nagpaabot ni Kristo Jesus. Mahisalaag. Kay si Jesus mangyud nga material ug Kristo mangyud nga pangalan ang ilang gihulatan. Napakasalaag ayo makaigsuonan tigpaminaw. Napakasalaag. Ang maghuhukom ang anak man, unya mogamit man og lawas sa tao kining anak nga espiritu sa kamatuoran. Kay ang iyang hukman tao man. Unsaon man niya pagtudlo nga ikaw sa akong wala kun wala siya lawas. Unya giingon man nga patay ang lawas kun walay espiritu. Nagpasabot nga ang espiritu sa kamatuoran magkatawan tao aron mahukman niya ang tao. Napakaliwanag. Napakaliwanag. Kay kun si Kristo man ang hisgutan nga maoy mangluluwas. Bisan si Kristo dili pamanggani maluwas. Napakaklaro kini makaigsunan tigpaminaw. Bisan si Kristo Jesus, katong Kristo nga nagkatawan tao ni Jesus, dili gihapon kadto maluwas kung dili siya ipakatao pag-usab. Napakaklaro. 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 Daghan kaayo sa atong kaigsuonan, atong mga amigong mga pastores ug parisiyo, atong nakapersonal og istorya kanato. Nakapersonal. Kadto si Kristo Jesus, tao man to makaigsuonan tigpaminaw, musugot kita og dili tao man gyud to siya. Gianak gud ni Maria. Unsay giingon ni Kristo din sa Biblia sa Juan kapitulo
3 versikulo 6. Ang gianak sa unod, unod lamang, ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Nabito ito gikaistorya ni Ene nga usa ka leader sa denominasyon nga atong gipangutana, manganak ba ang espiritu? Matod pa niya, dili daw. Naunsa may manganak ang tao. Unya gingon man dinhi sa Juan 3:6, ang gianak sa espiritu, espiritu, ug ang gianak sa tao, tao usab. Nagpasabot kay kadto si Jesus, tao man to. Unya namatay. Ug dili ganito ipakatao pag-usab. Dili gyud siya maluwas. Paano man mobalik siya aron magluwas? Nga sumala din sa Biblia, inigbalik niya, maghuhukom man siya. Iyan ang lainon ang mga kanding sa iyang wala ug ang karnero sa iyang tuo. Ug moingon dayon siya sa naa sa tuo, umari kamo o mga dinaig sa akong amahan. Panunda ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. So atong makita sa atong palibot nga wala pa kuno diha sa ila ang gingharian. Kay ang ilang gipaabot ka namang 2,400 kilometros nga pangitaon. Unsaon man pagdugang ana sa mga butang. Unsaon paghatag anang 2,400 kilometros nga building nga kwadrado. Sa mga sinultihan nga ang taong maluwas makasulti og bag-ong sinultihan, makaayo og sakit, makainom, magtudlo og 5 ka mga ilhanan. Dili man na makahatag. So dili na siya mao nga gingharian, nga balikan sa anak. Kay ang balikan sa anak sa Dios dili man 2,400 kilometros. Baliktaron man ang Biblia, makaigsunan tigpaminaw, mubalik ang anak diha gyud sa tao. Kay ang anak nga espiritu sa kamatuoran mosulod man sa tao. Napakaliwanag. So dili Kristo ang ngalan, kaya ang magdala sa pangalan nagapahisalaag, napakaklaro. Kay sa iyang pagbalik maghuhukom na siya. Mao manggani nga dinhi sa Biblia, napakaklaro no kung atong tanan di sa Biblia. Sa Juan kapitulo 16 bersikulo 7, 8 hangtod sa 9. Niingon si Kristo sa pagsulti. Mao manggani nga sultihan ko kamo, nga mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo o mupahawa ako kaninyo. Kay kung dili ko kamo biyaan ug dili ako mupahawa kaninyo, dili man moabot kaninyo ang manlalaban, ang espiritu sa kamatuoran. Walay Hesus gisgutan dinhi makaigsunan tigpaminaw. Og inigabot sa Espiritu Santo sa kamatuoran, matud pa niya. Iyang pailhon ang kalibutan sa sala, sa hukom ug sa pagkamatarong, kay wala man sila mutuo sa ngalan sa bugtong anak. Ngalan sa bugtong anak. Unya kadto si Hesus dili man to bugtong, kay daghan man tog mga igsuon. O manggani nga sa dihang nagwali si Hesus, nag-ingon ang mga katawhan, nga maestro, ang imong mga igsuon o inahan, ginikana naa sa gawas, gusto nga makigsulti kanimo. Ning ingon si Kristo sa pagsulti, diha sa lawas ni Hesus, ningon siya, wala ako'y inahan, wala ako'y mga igsuon. Ang akong mga igsuon o ginikanan, kamo nga nanimati sa akong mga pulong. So dili di ay siya buot ipasabot. Nga katong lawas nga Hesus, bugtong adunay mga igsuon. Mao magay din sa Biblia, ang mga igsuon ni Hesus wala motuo sa iyang mga pahayag ug wali ug sa iyang mga pagtudlo. Niingon ang iyang mga igsuon, ayaw din pagpahayag kanamo kundili adto sa imong mga katawhan. Wala mo dawat ang iyang mga igsuon. So si Hesus dili bugtong. Nan kay bugtong man nga anak ang Kristo, mao kadtong nagtingog diha sa lawas ni Hesus. Napakaliwanag makaigsunan tigpaminaw. Napakaliwanag. Unya kay mubalik man ang anak. Asa man siya mubalik, diha man sa tao. Asa man ang tao, niya sa atong kalibutan. Kay kadtong espiritu sa kamatuoran, mao kadto ang nagtingog sa lawas ni Hesus nga gikatingad-an sa mga Parisiyo ug mga pastores ni adtong mga adlaw. Mao hinungdan ilang gipapatay. Ang lawas ra ang napatay nga si Hesus, dili ang espiritu sa kamatuoran.
Mao manggani nga si Kristo nagsulti, pasagdi ninyo ang tao nga makapatay sa lawas lamang, apan mo'y kahadlukin ninyo ang makapatay sa lawas ug sa espiritu. Dinhi ini nasipyat sila. Unya karon mutuo na sila, ulahin na ang tanan nga pagtuo, kay ang manlalaban ila namang gihukman ang lawas nga gigamit sa espiritu sa kamatuoran. Mao nga siyang pagbalik, dili siya mangluluwas. Kay kadto si Kristo, kung dili to ipakatao pag-usab, dili man sadto maluwas. Matud pa din sa Biblia. Atong mabasa din sa Biblia, na matud pa ni Kristo, din sa Juan Kapitulo 3, versikulo 5, hantod sa 7. Nga matud pa din nga matud pa ni Nicodemo, unsaon pagkahitabo nga ang tao ipakatao pag-usab, nga dako naman. Dili naman siya mahisulod sa taguangkan sa iyang inahan. Ug matud pa ni Kristo, wala ba da ikaw makasabot nga magtutudlo man unta ka sa Israel? Ang tao, kung dili ipakatao pag-usab, pinaagi sa tubig ug sa espiritu, dili gyud siya maluwas. Nan kay kadto si Kristo, tao man to makaigsuonan tigpaminaw, musugot kita og sa dili, tao man gyud to. Bisag kinsay pasultiho nato, tao man gyud to, kay gianak utong Maria. Alang-alang manganak di ay si Maria, nga tao manganak di ay espiritu. Unya giingon dayon ni Kristo, ang gianak sa unod lamang, dili gyud siya espiritu. Ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab, dili tao. Napakaliwanag. Mo nga kadto si Kristo, kung dili to ipakataho pag-usab, musugot ang kalibutan ug dili gyud to siya maluwas. Unya unsaon man niya pagkahimong mangluluwas? Diba makaigsunan? Di gid siya mahimong mangluluwas. Mo manggani nga din napakaliwanag sa Juan Kapitulo 16, versikulo 7, 8 hangtod sa 9, matud pa niya, mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo, o mopahawa ako kaninyo, kay kung dili man kini mahitabo, matuman ang inyong gusto nga di ko mamatay, di ko papahawaon, wala kamoy kaayuhan, ug wala kamoy kaluwasan. Ngano man? Kay ang mangluluwas dili katong lawas nga Hesus. Ang mangluluwas espiritu sa kamatuoran. Inig-abot sa espiritu sa kamatuoran, ang ihang buluhaton o gimbuhaton, dili na mangluluwas maghuhukom. Napakaliwanag makaigsunan, maghuhukom. Naghuhukom. Nausaon man pagkaluwas ani sa mga Kristiyanos nga nag-asa nga inigabot kuno ni Kristo Hesus, magsakay sa panganod ug sila kuno i-rapture, unya luwason dalhon sa kawanangan. Mga insakto ang komento o reaksyon sa atong listener o tigpaminaw sa atong programa sa kahanginan, nining atong programa nagidumala sa inyong igsoon Jujak Daeje. Insakto nga nakasabot kuno siya, dili di ay si Kristo pagbalik mangluluwas, kundili maghuhukom. Mao nga kinahanglan nga mahimo siyang maghuhukom, kay hukman tao man. Ipakatao siya pag-usab, kay kun dili siya ipakatao pag-usab, dili manggihapon siya maluwas, nan unsaon man niya paghukom sa mga taong hukmananan nga mismo gani sa iyang kaugalingon, dili manggani siya naluwas. Ang kadto hinuong wala maluwas, mahuna hinuoy mahimong maghuhukom, na unsa namni makaigsunan tigpaminaw. Uag yun kasabot di ay ani ang atong makaigsuunang mga dagkong leader sa nagkalain-lain nga mga denominasyon. No, napakaliwanag. Mga kung atong tanahon din sa Biblia, sa Mateo Kapitulo 22, versikulo 29, niingon si Kristo sa unang mga adlaw, nga nangasayop kamo, kay wala kamo nakasabot sa kasulatan og sa gahom sa Dios. No, nangasayop. Sa kasulatan wala pa gani nakasabot unsa na sa gahom sa Dios, nga ang gahom sa Dios pagbalik niya dili man si Jesus ang mubalik nga lawas, dili pud Kristo ang ngalan nga dalhon, dili pud siya mangluluwas sa iyang pagbalik kung dili maghuhukom. Napakaalaot naman og makaluluoy naman kaning katawhan karon nga nagpaabot ni Kristo Jesus nga maoy ilang mangluluwas, bugtong kunong mangluluwas o gawas kaniya, wala na kunoy lain. Kawawa naman yung matawhana makaigsunan tigpaminaw. Mo nga ang katong mga reaksyon nga gipaabot sa atong mga tigpaminawan sa kahanginan sa atong programa. Matud pa nila, tinuod gayud pastor ug wala nay mahisama sa imong pag-explain.
Ambot unsa po ilang denominasyon ani, wala man ni nagapasabot ug asa sila na nabilong nga mga denominasyon. Napakaliwanag. Mga kung atong tan-awon din sa Biblia, din sa Juan Kapitulo 8, versikulo 16 o sa versikulo 26. Kung atong tan-awon din, hiniingon si Kristo sa Juan Kapitulo 8, versikulo 16. Daghan akog igsusulti kaninyo og ighuhukom kaninyo. So maghuhukom siya gyud. Di siya mangluluwas niining panahon na kaysa una iya na magibuhat ang pagluwas ni adtong mga katawhan sa iyang amahan nga mao iyang gibantayan ngayon tuon niya. Pero kadtong wala mo tuon niya, dili to apil sa iyang pagluwas, pagrepresental ni adtong iyang misyon sa unang mga adlaw. So di ining mga panahon na sa iyang pagbalik kay ilhanan magyud nga ni ana siya tungod sa mga ilhanan, mga gubot, gutom, walay pagsinabtanay, kaalingaw-ngaw, kaguliyang ug mga rebellion. Mao may ilhanan nga siya nana. Matud pa niya. Ni ana siya dili mangluluwas kay kun mangluluwas pa siya kadugay na gud kaayo si Kristo nahanaw, namatay. Hangtod karon wala man lagi nabantog nga may naluwas. Ug moingon sila nga wala pa kuno ni balik si Kristo. Bakakon di ito si Kristo makaigsunan tigpaminaw. Unya kay bakakon man dili di ito Dios sa mga Kristiyanos ug sa mga Hudiyo. Sa unang mga adlaw hangtod niining mataknaa. Bakakon di ito. Kay ang bakakon dili man na Dios, kay ang Dios perfect man. Niingon man si Kristo dinhi sa Mateo Kapitulo 16 versikulo 28 ug dinhi sa Marcos Kapitulo 9 versikulo 1 nag-ingon man siya nga kamo karon nga nanagbarog sa akong atubangan wala pay mamatay ninyo makabalik nako. Unyag mangutana ta sa uban, nana ba si Kristo? Wala pa. Unya wala pa may namatay sa iyang katawhan nga nagatubang sa iyahan ni adtong mga adlaw, makabalik na siya. Kung atong kwentahon ni ining mga taknaa, buhi pa katong matawhana makaigsunan tigpaminaw. Bisan ang mga kaliskis nga kaliwatan ni adto makaigsunan. Ang apo sa mga apo ni adtong mga tawhana nahurot nagkamatay makaigsunan tigpaminaw. Yawa pa di si Kristo makabalik. So kung dili man ni tinuod iya ang gisulti, baka kun di itong Dios sa mga Kristiyanos nga mao si Kristo Jesus. Unya kay Dios man to siya, kay sumala din sa Juan Kapitulo 10 versikulo 34-35. Ang gisaligan sa Dios sa mensahe sa Dios, Dios usab si Kristo ang nagsulti. Niya kay mo man to siya. Gisaligan man to sa mensahe sa Dios. Dios pud to. Unya kung dili matuman ning iyang gisulti, bakakon di ito siya. So dili to tinuod nga Dios, Dios to sa mga bakakon. So mo ni ini sistema nga kung atong tan-awon din sa Biblia sa Mateo 24 versikulo 4 hangtod sa 8. Daghay mahiuna kanako magadala sa akong pangalan, magaingon ako mao ang Kristo. Mao man ning daghang nagkalain-laing denominasyon karon. Kay kun imo na silang susihon, puro man gyud Kristo o puro Hesus ang ilang gipaabutan diha, unya nagkalain-lain ang ilang denominasyon. Gikan sa ilang katigulangan hangtod ni ining mga panahon na sa kaliwatan, puro gyud na Kristo ug ang Kristo nila Hesus lang gihapon. Unya wala pa may usang ni nagpasalig nga niabot na kuno ang ilang Kristo. Ug wala pa po'y nagpasalig nga adunay naluwas nila. Napaka ngit-ngit ang maong pagtudlo ni ining matawhana makigsunan tigpaminaw. Napaka ngit-ngit. Pero kung atong tan-awon din sa Biblia, maghuhukom gyud si Kristo. Nga dili Kristo ang ngalan ug dili usab Hesus. Kay tinubdan sa kaalam unya magsirig po gamit anang daan nga pangalan. Nga matud pagani niya din sa Biblia, tan-awa pagabag-uhon ko ang tanan mga butang. Ang mga butang kaya niyang bag-uhon pero iyang ngalan di niya kaya bag-uhon. Mamangani din sa Biblia sa Pinadayag Kapitulo 3 versikulo 12 ning iyon siya. Ang makasumpong, ang makakita, ang makaila. Sa tao nga gisugo sa Dios nakadaog, og kaniya nga nakadaog akong ihatag kaniya ang akong kaugalingong bag-o nga pangalan, ingon ni Kristo, og ang pangalan nga bag-o sa akong amahan. Mga kadtong nagpaabot nga mobalik si Kristo
mo'y mangluluwas. Napagkadako ang pakya sa mga kaigsunan tigpaminaw, musugot man ang kalibutan og dili pertig yung pakyasa. Ang gianak sa unod, unod lamang. Napakaklaro. Unya ang lawas walay kapuslanan kung biyaan sa Espiritu. Juan Kapitulo 6, versikulo 63. Ang mubalik Espiritu sa kamatuoran. Pagbalik sa Espiritu sa kamatuoran nga mogamit og lawas sa tao, dili na usab siya mangluluwas kun dili maghuhukom. So pakyas ang nagpaabot nga sila luwason, kay hukman man diya sila. Motong pagpahawa niya. Napakaliwanag sa Biblia. Mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo. Mas ikaayo kaninyo nga mopahawa ako kaninyo. Kay kung dili ako mopahawa, ang Espiritu sa kamatuoran, ang manlalaban. Maumay manlalaban tong Espiritu sa kamatuoran. Dili moabot diha kaninyo. Og inigabot niya diha kaninyo, iyang pailhon ang kalibutan, ang katawhan sa sala, sa hukom ug sa pagkamatarong. So maghuhukom gyud siya. Kay wala man sila mutuo sa anak sa tao. Napakaliwanag makaigsunan tigpaminaw. Mga kung atong tan-awon din sa Biblia, kung atong susihon, no? Kung atong yung ayuhon pag-aninaw ang mga nakasulat sa Biblia, napakaliwanag nga si Kristo dili mangluluwas kundili maghuhukom. Kung atong tanawon. Ngano man, kay humanagod siya sa pag-ani sa pagluwas. Magsige red siya pagbalik-balik aron pagluwas, lipay na magito makawatan o matulisan makaigsuunan. Mga nag-ingon siya din sa Biblia. Ngani kun himuon kuman ang pagpanghukom, ang akong hukom tinuod. So maghuhukom gid siya. Niadtong una niya pag-anhi, wala pa niya gihimo ang paghukom kay ang iyang buhat adtong pag-anhi niya sa una nga nagkatawan sa lawas ni Jesus nga anak ni Joseph ug ni Maria. Ang iyang buluhaton pagtubos sa sala ug pagluwas niadtong nituo niya. Way labo tong wala mo tuo. Iya di ang luwason na wa mo tuo. Pareha sa politiko, dili na imong katawhan, dili na imong butante, imo din ang tagaan og proyekto. Di gina nimo tagaag budget o proyekto, di guna nimo tawo. Diba? Napakaliwanag makigsunan tigpaminaw. Napakaliwanag. Sumatod pa niya, ngani kun himuon kuman ang pagpanghukom. Buot gipasabot nga, maghuhukom gyud siya. Kung iyang buhaton ang pagpanghukom, mahimo kay maghuhukom gyud siya. Pero kay ang iyang gigampanan nga buluhaton o papel adtong panahon na, dili pa man mao ang paghukom. Mao pa man ang pagtubos, kaya dili pa siya mobuhat sa gahom sa pagpanghukom. Mao nga ikaayo ninyo nga mopahawa ako kaninyo. Matod pa niya. Mao giingon din sa Biblia, ang mga matarong padayon sa pagkamatarong ug ang mga balaan pagpadayon sa pagkabalaan ug ang mga dautan padayon usab sa pagkadautan. Ngano man, human naman gidesisyonan sa pagluwas. Pagbalik niya, igo naman lang maghukom. Di naman siya mangluluwas, maghukom naman. Iyan na ning giunhan o gisulti pa si una sa unang mga adlaw. Nga matud pa niya, gani kun himuon kuman ang pagpanghukom. So mahimo giunta niya ang paghukom adtong mga panahon na. Gamhanan gud siya. Pero kay dili man maoy buluhaton niya adtong panahon na, wala usa ni niya kibuhat. Mao nga mopahawa siya, pagpahawa niya ang lawas nga iyang gipuy-an niadtong espiritu sa kamatuoran nga mao ang anak sa Dios. Namatay ang lawas, kay patay man ang lawas kung biyaan sa espiritu nga atong kambamatud-an nga mabasa sa Juan Kapitulo 6, versikulo 63. Mao nga inigbalik niya, dili na siya mangluluwas, kaya alaot kadtong nagpaabot nga inigbalik ni Kristo, luwason sila. Napakaalaot makaigsunan tigpaminaw. Kaya paminaw kamo sa tingog sa Bible commentary. Kaya naghatod kini sa timos ug tiunay nga kamatuoran ug kahayag sa tinuod nga sugilanon sa kaluwasan. Pagbalik niya, dili na siya mangluluwas kung dili maghuhukom. Ngani kung himuon kuman ang pagpanghukom, matud pa niya mahimo kini. Apan ang akong hukom tinuod kini, dili man ako rang usa ang maghukom kung himuon ko ang paghukom. Buot gipasabot makaigsunan tigpaminaw nga kun himuon man niya ang paghukom, dili pakyas ang iyang paghukom. Tinuod gayud kay aduna may mudugang musikan demosyon sa paghatag og pagpamatuod. Matud pa niya.
Dini sa iyang detalye nga gisultid ni sa Biblia sa unang mga adlaw gipasiuna. Matud pa niya. Ang akong hukom tinuod, kay dili man ako rang usa ang maghukom, kundili ako ug ang akong amahan nga mao ang nagpadala kanako. Sus, litson kawali gyud ang wala mangita ug wala makaila niining panahon na sa gisugo sa Dios, kay igo na malang diay maghukom, dili naman diay magluwas. Napakaliwanag makigsunan tig paminaw. So dinhi usab sa 26 matud pa niya, daghan akog igsusulti, daghan pa akog igsusulti ug iguhuhukom kaninyo. Matud pa niya. Apan matinuoron siya nga nagpadala kanako ug ang akong nadungog gikan kaniya. Ginapahayag ko nganha sa kalibutan. Kinsa may gipahayagan ani dili na kalibutan nga pangpang bato ug yuta, kay di man nakadungog. Ang kalibutan nga gisgutan ang mga tao. Kay di man ang bato pangpang ug yuta ang dili mo dawat, ang tao man ang dili mo dawat ug dili makasabot. Kay naa man sa tao ang salabutan. So ingon ini makaigsuonan. Matud pa niya, sultihan ko kamo nga daghan pa akog igsusulti ug iguhuhukom kaninyo. Apan ang ato ining sabton, apan ang amahan dili pa musugot nga maghukom ako. Kaya ang gigampanan niya nga papel kung ato ning sabton, mao pa man ang pagluwas. Mangluluwas pa siya sa mga katawhan sa Dios nga mga nakasala. Mumangani nga dinhi sa Juan kapitulo 6 bersikulo 44. Naingon si Kristo nga walay bisan usa kaninyo nga makaduol kanako gawas kun siya pagadanihon sa amahan. Ang amahan gyud ang may gusto. Unya inigbalik pud ni Kristo nga dili na Kristo ang pangalan ug dili na usab Hesus ang lawas nga gamiton. Maghukom na siya. Ug inog hukom niya, perfect gyud ang iyang hukom, kay konsiderasyon man ni sa amahan nga moingon mao gyud na ang tinuod. Mao gyud na ang tinuod. Kay dili man siya ra usa ang maghukom kundi siya man ug ang iyang amahan. Nan kun wala nato hikit ikaron ang lawas nga gipuy-an gibalikan sa anak karong panahon na nga mauna ang maghuhukom. Unsaon man usab niini sa mga katawhang Kristiyanos pagkaluwas. Luwason di kaniya nga dili makasakop sa iyang kongregasyon, dili kasakop sa iyang pundok, grupo, luwason di kaniya. Kinsa ka man. Dili kasakop sa maong linya sa politiko, tambakan di ay ni ana ang imong kalsada sa imong barangay o sa imong dalan paingon sa imuhang barangay office o unsa ba ka. Iya di ang tambakan nga niadtong eleksyon wa makamubutar niya, dili man ka iyang sakop, dili man ka iyang tao. Unya budgetan di kaniya. Luwason di niya nang imong problema ng kadagkog bangag anang imong lugar. Iya di nang budgetan sakripisyohan o haguan di na niya og pagpatambak nga wa man kamudapig niya. Matud pa ni Kristo, ang dili dapig kanako, batok kanako. Napakaliwanag makaigsuonan. Napakaliwanag. Ang dili dapig kanako, batok kanako, ug kadtong nangandam sa kaluwasan nga dili uban kanako, nagapahisalaag. Pangutanon nato sila. Nana ba si Kristo? Wala. Unsa may lang giandam sigig simba kada semana, kaduha pa sa isak semana. Para kuno sa kaluwasan. Yung saon man pagkaluwas nga ang mangluluwas dili Manila kauban. Unya dugay na raban ni sila nga organize. Matud pa nila sila gyud kuno ang tinuod. Unya atong pangutan-on sila. Nana ba si Kristo? Wala pa. Tuwa pa kuno sa langit. Unya kun atong tan-awon dinhi sa Biblia. Matud pa ni Kristo, Pedro, sultihan ko ikaw, nga ikaw si Pedro. Sa ibabaw ni ining bato, akong pagatukuron ang akong iglesia. Nga bisan pa ang mga gahom sa kamatayon, dili gayud makabuntog kanila. Si Kristo ang mutukod. Kung atong pangutanon, naa na ba si Kristo? Brother, sister, wala pa kuno. Nganong natukod man sila? Kinsa may katukod nila? Di ila-ila rana. Diba? Napakaliwanag din ni matuis Di ni matuis makaigsuon ang tigpaminaw. Documented og nakalansang ni sa Biblia. Mateo kapitulo 16 bersikulo 18. Documented. Si Kristo ang mutukod. Unya anong natukod man na sila nga wala pa man si Kristo. So mao kining giingon ni Kristo nga nahiuna kanako mga tulisan ug makawatan. Napakasakit nga kamatuoran pero unsaon ta man ni?
nga di man ni atong sugilanon. Kundi sugilanon man ni sa atong giasahan nga mangluluwas matud pa. Pero dili man di siya mangluluwas iyang pagbalik, maghuhukom man di ay. Alaot ang nagpaabot nga luwason sila. Unya kining sulti nga nagpaabot sila pagbalik ni Kristo aron luwason sila. Sayop gihapon kaayong dako mga kaigsunan tigpaminaw, musugot man ang kalibutan og dili. Sayop kaayong dako ngano man. Ato silang pakigistoryahan. Ang pagpakamatay kuno ni Kristo Jesus sa cross, mao kuno'y lukat sa atong mga sala. Napakasayop. Ngano man ato kuno kining iliwanag pag sugilon. Mao kuno'y lukat. Nan kun maupay lukat sa atong mga sala, magpaabot pa di ay kita nga mobalik si Kristo Jesus aron kita luwason. Nga giluwas naman ka ata. Unsa man ni pakatudloa makaigsunan tigpaminaw. Napakadakong pahisalaag kini. Kangit-ngit. Dakong kangit-ngit. Giluwas naman ka kita sa pagkamatay ni Kristo. Unya magpaabot pa di ay kita nga mobalik si Kristo Jesus magsakay og panganod makita sa tanang mga mata aron pagluwas natong mga katawhan. Diin man igibasi makaigsunan tigpaminaw. Diin man igibasi. Murag klaro kay nga mga binutbot na mga sinultihan makaigsunan tigpaminaw. Giluwas na tao niya magpaabot pang mubalik si Kristo aron taluwason. Humanaman ka tagiluwas. Pero kung ato kini mga kaigsunang tigpaminaw nga aninahon, giunsa man ka pagluwas karon nga panahon ni Jesus. Giunsa man ka pagluwas. Nga sa panahon sa buhi pa si Jesus, wala pa man ka matao. Luwason di ka kanang luwas gud sa Tagalog pa ni kanang gitubos ba. Kanang imong punsiras karon og mga relo, mga bulawan nga butang. Wala man na maprinda sa punsyap. Imo di nang lukaton. Imo di nang luwason. Imo di nang tubuson. Wala man na maprinda. Unsa may buti pasabot aning pagtubos paglukat. Naprinda ang imong butang. Gustong imuhon pagbalik pag-angkon. Imong lukaton tubuson. Wala man na naprinda. Unsa ang pagtubos? Buti pasabot nga wala pa ka na tao sa panahon ni Kristo Jesus. Kunya nakasala na di ka. Diin makadapitan nakasala nga wala man kadamha ganing mahimugso pa kaning kalibutan na wala pa ka matao, wala pa ka makasala. Unya na apil di ka pagtubos og paglukat og pagluwas ni Kristo Jesus sa iyang pagpakamatay. Pagkadakong baliktad ning kalibutan na makaigsunang tigpaminaw. Napakadakong baliktad. Ato kunong susihon ni Kinsay sayop. Ang nagtudlo o ang nagsunod-sunod sa magtutudlo nga dili tinuod. Wala pagud ka makasala kay wala pa ka matao. Unya lukaton og luwason di ka nga wa pa man ka nakasala. Niingon si Kristo, wala ako muanhi sa kalibutan para sa taong mga matarong. Ning anhi ako para sa taong makasasala, para pagabag-uhon. Wala pa ka na tao sa pag-anhi ni Kristo. Unya nakasala na di ka. Unya giasahan nimo nga lukaton ka. Tubuson ka, luwason ka. Din man napita ani nga porsyon nga mahimong ikaw ang gisgutan nga luwason. Asa man napita ni? Mo kini giingon ni Kristo, panagbantay kamo. Kay daghan ang magauna kanako nga magaingon ako mao ang Kristo. Pero timan ininyo nga inyo gining bantayan kay nagapahisalaag kini kaninyo. Pahisalaagon lamang kamo niining mga tawhana kay sa akong pagbalik dili Kristo ug dili Hesus. Kay ipakatao ko pag-usab. Mga din sa Juan Kapitulo 18 versikulo 37. Nag-ingon si Kristo, nagpakatao ako ning kalibutan para maisugilon ko kaninyo ang tibuok nga kamatuoran. Kay kun wala, di ay to siya magpakatao, mga kagsuunang tigpaminaw, ang kamatuoran nga para adtong panahona nga mga kamatuoran, dili maisugilon. So nagpakatao siya. Kaya mubalik ang anak, asa mubalik sa tao, dili sa pangpang, dili sa simbahan, dili sa bato. Diba? Napakaliwanag. Ang anak, ang Diyos kasi, mga anak, espiritu. Kaya ang Diyos nga anak, nga nagpahayag nga siya, anak sa Diyos. Dili siya tao, kundili nagkatawan tao. Pagkapatay sa iyang katawan, mubalik ang anak, sa lain na pud nga tao. Kaya mura siya kawatan, kay dili naman mautong dagwaya sa lawas nga namatay nga iyang unang gigamit. Maliwanag mga kaigsunan, tigpaminaw na maliwanag. Correct me if I'm wrong. Napakaliwanag. Napakaliwanag. Kaya ang naminaw nato nga matud pa nila daghan kuno ilang tigpaminaw nga mga leader sa mga denominasyon. Idol gyud kuno kaayo nila
ang maong programa sa Bible commentary nga gidumala sa inyong igsuon Judjak Diaezi. Napakaliwanag. Kung akong ato kining tan-awon, pagbalik ni Kristo, dili Kristo. Pagbalik ni Kristo, dili Jesus. Napakaliwanag. Ug dili pud siya mangluluwas kung dili maghuhukom. Mo mangganing iyang giingon dinhi nga kun buhaton ko man ang pagpanghukom, mahimo kini nganuman maghuhukom gud ko. Pero kung ato kining analyson pinaagi sa kaalam sa Dios nga gihatag sa tawo nga makasabot ug maka-explain, dili niya kayang buhaton ang pagpanghukom ni adtong panahona. Nganuman kay ang iyang gibuhaton dili pa paghukom. Parehas gud anang Vice Governor, Vice President, pwede niyang buhaton ang gimbuhaton sa presidente, pero dili niya pwede pang mahimo bisan makaya niya. Nganuman, dili pagud siya presidente. Ang buluhaton sa usa ka senador, gusto siyang mobuhat ang senador sa buluhaton sa Vice President. Dili niya kaya pa nga mabuhat bisan kun pwede unta niyang buhaton. Nganuman, dili niya pwede pa nang buhaton. Dili pagud siya Vice President. Diba? Napakaliwanag mga kaigsuonan. Mga kung ato tan-awon kini, tan-awon din matud pa niya, ngani, kung himuon kuman ang pagpanghukom, matud pa niya, mahimo gud ni, kay maghuhukom gud ko. Pero dili pa man maghuhukom ang akong gimbuhaton pagkakaron. Matud pa niya. O kung ako maghukuman, tinuod yun ang akong paghukom, kay dili man ako rang usa ang maghukom, kundili ako ug ang akong amahan, nga nagpadala ka na ako. Duha silang maghukom. Napakaliwanag makiigsuonan tigpaminaw. Napakaliwanag. Mga kinahanglan siyang mubiya. O pagbiya niya, ang amahan magapadala og manlalaban. Pero lain na lagi. Dili na si Kristo o dili na si Jesus. Kaya ang katong nag-istak og pangalan nga Kristo Jesus na nga hisalaag. Kawawa naman kayo makiigsuonan tigpaminaw. No? Kawawa naman kayo. So kining atong programa nga niyas kanginan sa pagkakaron. Dili gyud ang atong makaigsunan makulangan sa pagpanabot kay ani ang magigiwagayway nato ang insakto nga pagpasabot. Apan kay wala naman kitay igong oras no sa pagpadayon pangadto sa unahan gani ang atong makaigsunan murag naglugnot-lugnot pa nga lugwayan pa ang atong programa apan gikapos kita sa oras no. Ug hangtod din hilang usa ang atong programa, daghang kay salamat sa atong makaigsunan tigpaminaw. At ang ilang kanunay ang atong programa hangtod sa sunod higayon sa samang oras ug samang istasyon mayong adlaw. Sa bansang Pinas, mga bata ang Pinoy, di pansin na papabayaan lang. Sabi ni Lolo C, silang pag-asa ng bayan. Bata ang Pinoy, mapanad ka. Bata ang Pinoy, sa inyo ang pag-asa. Whoa, ang galing mo, Batang Pinoy. Saludo kami sa Batang Pinoy. Dumating na ang panahon, sinabi ni Lolo C, mga Batang Pinoy, pansin ng buong mundo, sikat ka talaga. Batang Pinoy, asan ka, Batang Pinoy? Saan man sa mundo may Batang Pinoy? Whoa, ang galing mo, Batang Pinoy. Saludo kami sa Batang Pinoy.
komentaryo pagbugna aron mabati og masairan ang mayong balita sa Dios mahitungod sa mga langit nun ug yutan-ong pagdumala. Kung gusto ka mong mangutana bahin nining atong gikomentaryohan karong adlaw, tawag lang mo mag-text sa cell number 0927-3397-512, cell number 092087-11132 ug cell number 0919-2167-965. Inyo masulat ipadala sa Bible Commentary Program ug dili kaha sa Apocalypse International Ministry, Missionary Information Center, Purok 5, Barangay Pisaan, San Francisco, Agusan del Sur. Bible Commentary Program kiatud kaninyo sa Apocalypse International Ministry. Kini nga programa walay gidapigan nga relihiyon ug kapunungan. Hangtod sa sunod at ang ikanunay ang atong tulumanon, Bible Commentary. Bible Commentary. When an angel's call